May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. May hapon. Karong adlaw atong gihandom ang pagka-leader ni San Pedro. Isip maoy pinakauna nato nga Santo Papa nga gisunod sa mga obispo. Siya ang gibinlan ni Jesus sa authority nga musupervise sa simbahan. Pero abi ninyo mga igsoon, sa wala pa mausab si Pedro, naa siya ani nga batasan. Impulsive. Unsa ni? Kana bitawng moderitso ratag react, moderitso ratag istorya, binasi sa pagbati nga wala pa nato mapamalandungi kung sakto ba o dili, maunang mapalpak. Upat. Number 1. Katong didto sila sa bukid sa Tabor, nausab ang panagway ni Jesus, nahimo siyang unsa siya kung Dios siya. Nitungha si Moises ug si Elias, walay pagpamalandong, misuggest si Pedro, Lord, himuan tamog tulo ka payag, kay di siya gusto nga ilansang si Kristo sa krus, diri lang tapuyo, Lord. Ikaduha, katong sa tubig, palakwa ko, Lord, walay pamalandong, sinahitabo, nalunod. Ikatulo, di ka nako pasagdan, Lord, pero sa dihang gilansang na si Kristo, tago si Pedro. Ikaupat, katong gidakop si Jesus, walay pagpamalandong, gitigbas niya ang dalunggan sa sundalo. Mga igsoon dili maayo nga batasan. Kay makasakit sa uban dayon palpak atong actions. Mo nang mga igsoon atong ihalad na nga batasan sa Dios, atong iampo. Kay sama nga giayo ni Jesus si Pedro kung unsa siya karon, ayuhon pud ta niya. Pero ato sa aning tubagon, impulsive bako. Aduna bay mga panahon nga ako naka-react sa pulong ug sa buhat nga wala nako mapamalandungi, mautong nakasakit ko sa uban dayon napalpak. Impulsive bako. Mga igsoon, God bless.